Hi guys, karon guys, ang trouble na to ning atong unit nga forward, yang engine 6H1 mag-ungot yang brake. Maungot yang brake. Kaya ang iyang put valve, aray ang put valve dili siya mo balik pag tamakan nimo, dili na siya balik kay grabe nakahugaw karon atong hinluan. Tao guys di siya mabalik og sikad. Pero dili siya mag-pull og balik, nag-ungot siya. Sikad siya gamay ra. Akong birahon. Akong birahon. Tapos siya nabilin, wala siya nibalik og sikad. Maong ang driver tingala siya kay iyang lining nag-aso-aso na. Maka na ko ha. Mura to yung balik, dili siya kabalik og kuan. Di siya ka-pull og balik kay hugaw kayo ato nang hinluan karon. Dire lang natong pangtanggalon ning iyang kuan. Di na to tanggalon tanan. Ato rin siyang kuuton. Forward ni siya guys, forward. Yang engine 6H1. Kini lang. Sumao to human naman og hinlo atong ibalik og taod. Dali lang man siya taod kay tulo lang man ka na 12 bolt.
Okay na. Wala na bira, full na siya sikad. Okay kayo, test drive. Testing natin, test drive sa nato karon. Pwede na gid siyang biyahe. Mura to yung problema, yung foot valve ungot. Nang naghinlo para tapos niyang flooring para dili mo ungot yung foot valve, dapat hinlo pirme. Driver na ibala ni.